Gupuha gitu. Mo gini saktong kolektor ba. Magpagwapo yung mayo kay kini ito panilo ng mga sus, mga matrona, mga gabi na ba kayo. Kagwapos kong hilbit sama sa kagwapos kong dagway. Naroon yung mga matrona haro di mo bayad. Kita sila ning naong nga ba. May lan sa laing laki. Kusog mo bayad. Nya diri nako, ilang utang di bayaran. Oh, hoy. Kuya, bayad na po. Maningil na sad tong atong giutangan. Ako manggani, namingila sa ito. Wa jud koy kwarta do. Badahag. Mo na, masige mapanggalgal at kaskuan kay na ay laki. Oh, na maray magbrato bayad ng mga batanood buti mahala. Ayun na lang sa Papresyo. Wala na. Nabayad na. Maulagi. Wala na tayong kwarta. Ang maningil turo ng katong kolektor nga sige ra mo to bagulbol ka na paningil dire. Ayo. Na. Ayo. Para. Oh no. Ay, ma'am. Sir, good morning, Maayong sir. adlaw. Aliko sir. Mura gamiting mo. Siguro nag-meeting mo no sa inyong bayranan ba? Adili sir. Kapila naman ni kabuan, ma'am. Murag mo tuing din sunod buwan, sir. Sus, nakalimutan ako, ma'am. Tungod sa kadugay ba? Di pa nang listahan dili taon. Siya una kanina sir. Hey, ma'am. Ako na, sir. Oh, kita ka na listahan, ma'am. Sangko na sa ubos, ma'am. Necessity. 17 mil. Dasa anak. December po sir, magnaam ko'y bonus. Na, mga matrona na bonus? Nya, wa Ala, pa dyan sir. mga trabaho. Sus, So, sir, kani mga matrona, sir, maon ito Nani ni... ko sir kanang is. Sir, Ay, kalibutan si nagsalig Zero. di mo sa is. Ako apod sir December ra. Mayate. Sunod, basta isiyang... Kunaan ninyo, ma'am. Hapirting layuan ni inyo. Hagi-ari lang ako. Itong kay maningil ko. Sir, lingkod dali sir. Ay, masulog mi ni sir, masulog mi. Na. Yelom din sir. Pwede na Sir, Pwede na awa sa sir, butan eh. Bagay mo kay nag-yellow. Bagay sa ta kay black. Saban sir. Ya. Sir, kanang kuhaon na to tong anak sir. Pwede sunod-sunubuan na. Sir, kung ang anak niya, ang inahan mo ay ipuli. Murag, ganahan ko anak. Birahin na diha, bining. Aw niya ako are, mawa ang hutang. Ay, di man. Ini gumagbiran ni mo, biram sa guna. Unsa ka bining ay? Ay, dongan na mo duha. Ang magdungan di ay. A few moments later. Ay, Grabe, satisfied yung ko na. Ya, impas na, sir, impas na. Inpas good. Di ba kasabot anak na to labot inahan kay ang amahan. Wa pa man sa ginako gi palabi ang amahan. Mao din kadiyot pa kay ang Pwede ra po sir anak mabalik dito. ka Aw, inahan. aton na maugkat ang inahan. Ayaw lang pabutag Pasko, sir. Ay sige. Kaya kain naman sa tungutang in Pasko. Murag satisfied yung sa inyong mga amo ba? Sige sir. Thank you, sir. Sige sir. Inyo na ba na? Ay, wa sa Wa mi ba na sir? Uy, Boss. Si ato. Ay, wa man ko na kaila po. Dili ikaw ako ha, boss. Ay, Kini. Ay, kung labad-labar ah. Kaya wa ko kaila na lang. Balik ko dere, boss. Kay Ikaw, kanang- guro. Eh, Oo. Ala, ikaw. ang hatagan mo gabi madam. Uy, yapag naman ka Imong bining. utang, madam. Ang gamit, di ka gabi ng wakay baybayan. Oh, kating gamit yan ako gabi, madam. lain na kay baho dai, boss. Maingon pa siya pagkuyugon ko dire kay nakik na siya kauban ikaw, kauban niya. Ay, Oh, bana, siya. busog na kay ko, sir. Gabi ilang daan Wa na. ning- Oh, busog ang imong kuan. Di bayad man ang bayad. Di ba ang bayad? Di bayad ang ko cash lagi ako. Kay gabi Ayaw ipatay lagi mo na, tagbaw na ko gamit. Eh paminaw ha. Mo gamit ganita. Natay ka bayad dili kay wala na free rong. oh kanira ko bayad sir. Dili na ko ana lagi. Ikaw mo naman ang gabi. Dili na ko ana kay iyo. Ayaw lagi. Kay man ikaw na ganito di ko kana zoom all na kay nagdagway. Adi lagi dali ko. Ay, bala, di ko. Ay, busog na kay ko. A few moments later. Pamoy mga batasan. Ay, Inyong yung kugi pugos. Yak ano bayo. Yak ano bayo. Dalala nagbalik sa inyo. Sa inyo, tingin pa lagi po yan. Ang bayad. Ang bayad ba? Ihatod na ni. Mana ako bayad, mana. walang bayad mo biningoy. Doble na. Wala ko nag-apas ng anak. Kwarta ako ha. Kung saan naman yung taon mo eh. Okay ra ka. Adi ko. Hindi ka sa kong kumor. Waswasan di ka sa kong wala ron.